Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios sa sermon nga giuluhan, ang bag-ong kasabutan nga gikulit sa atong mga kalag. Mga igsuon, ganahan ba kamo og salmon? Ganahan ba kamo og salampati? Taliwala sa tanang buhing binuhat, ang salmon ug mga salampati adunay kusog kaayo nga homing instinct nga mobalik sa ilang panimalay. Unya, unsay nakapahimo kanila nga adunay niini nga matang sa instinct? Gikulit sa Dios ang usa ka butang nga nakapahuna-huna kanila. Kinahanglan kong mubalik sa akong panimalay. Ang salmon mobiyahe gikan sa mga suba ngadto sa kadagatan ug didto magpuyo. Ug sa dili pa sila mamatay, sila mobalik sa ilang natawhan aron mangitlog. Tingali nakakaton kabahin niini pinaagi sa lain-laing media, mga pelikula ug mga publikasyon. Unsaon nila pagbiyahe sa linibo ka kilometro pauli sa ilang panimalay? Wala sila'y GPS. Karong panahon na aduna nakitay GPS sa sakyanan nga nagsulti kanato sa 100 meter liko sa tuo. Adunay libaong. Tungod kay kini naghatag sa tanan niini nga mga direksyon, kita nagmaniho sumala niana. Bisan tuod ang salmon o mga salampati walay ingon ni ana nga instrumento, mangita sila sa ilang dalan balik sa ilang yutang natawhan. Talagsaon gayud kini. Giingon nga ang mga salampati adunay substansiya nga gitawag og magnetite nga gitanom sa ilang utok nga makapahimo kanila nga makabalik sa ilahang panimalay. Busa, bisan sa dag-om nga adlaw o sa tungang gabii, ang mga salampati makabalik sa ilang salag. Gikulit sa Dios ang maong instinct sa sulod kanila. Bisag unsa pa sila kalayo ug nagpuyo ingong estranghero sulod sa pipila ka tuig, sila mobalik sa ilang panimalay. Sa atong pagsaksi niini, tingali magunahuna kita, dili ba adunay usa ka butang nga gikulit sa Dios kanato nga makatabang kanato nga makabalik sa tinuod nga panimalay sa atong mga kalag? Mga igsuon, nakahunahuna ba kaniini? Ang Dios misaad sa pagkulit ug usa ka milagrosong gasa diha sa mga kasing-kasing sa iyang katawhan. Karon, atong hunahunaon. Tungod niini, kita makabaton niining matang sa pagtuo ug panghunahuna. Pinaagi niini atong mailhan ang Dios Amahan, Dios Inahan, ug ang atong langitong panimalay. Atong pangitawon ang tubag pinaagi sa Biblia. Gikulit sa Dios ang instinct sa mga salampati ug salmon aron sila makabalik sa ilang panimalay. Ang ingon nga paghatag makita usab sa sulod sa atong mga kalag. Unsa kaha kini? Pinaagi sa Jeremiah chapter 31, atong pamalandungon pag-ayo ang giluhan ang bag-ong kasabutan nga gikulit sa atong mga kalag. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Sa Jeremiah chapter 31 verse 31 kini nahisulat, nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako og bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan ug ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako, ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Inigabot niya atong panahon na, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang, asa ibutang sa Dios ang iyang sugo? Sa ilang kaisipan. Ang Dios miingon, ibutang ko ang akong sugo sa ilang mga kaisipan. Tungod kay ang Dios nagbutang og magnetite sa utok sa mga salampati, nga walay GPS, bisan sa dag-om nga adlaw o sa tungang gabii, sila makabalik sa ilang panimalay. Sa samang paagi, adunay usa ka butang nga gikulit sa Dios kanato aron kita makabalik sa atong langitnong panimalay ug ngadto sa mga bukton sa langitnong Amahan ug sa langitnong Inahan.
Unsa ang gikulit sa Dios kanato? Mingon siya, ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan. Sa laing pagkasulti, iyang gikulit ang iyang sugo dinhi kanato. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Kadtong walay balaod sa Dios, dili makakita sa dalan. Dili nila makitaan ang dalan padulong sa langit ug ang mga tingog sa amahan ug inahan dili mulihok sulod kanila. Kung magnetite ang galon gikan sa utok sa salampati, dili niini makita ang iyang panimalay bisan sa napulo ka metro ang gilayon. Apan, ang Dios nagbutang og magnetite sa utok sa salampati, gitugutan kini nga makabalik sa iyang panimalay bisan unsa pa kini kalayo. Dugang pa, ang salmon nagsuroy-suroy sa kadagatan sulod sa daghang katuigan ug sa dihang hapit na kini mamatay, kini mobalik sa iyang panimalay ug mangitlog. Adunay usa ka butang nga gikulit sa Dios sa salmon. Unya, unsa man ang ikulit sa Dios sa iyang katawhan? Ang Dios mokulit sa iyang sugo sa ilang mga hunahuna. Bisan og ang mga tawo sa kalibutan wala magtuman sa adlaw nga ipapahulay og sa pagsaylo. Apan hinuon misaulog sila sa Pasko, wala sila mobati og kahasol o kabalaka. Ngano man, kini tungod kay wala sila'y balaod sa Dios diha kanila. Samtang gikulit sa Dios ang iyang balaod dinhi kanato. Tungod niini nga kalainan, ang Dios nag-ingon wala na sila magunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan kung nagunahuna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinuon sila nangandoy og mas maayong nasod usa ka langit nung nasod. Ang Dios mitudlo kanato mahitungod sa gingharian sa langit ug miawhag kanato sa pagbalik didto. Ang mga tawo nga adunay balaod sa Dios adunay reaksyon. Ang pulong sa Dios adunay epekto ug ang ilang mga kalag matandog. Bisan pa kung ang mga tawo makadungog sa samang balita mahitungod sa adlawng ipapahulay, sa pagsaylo o sa Dios inahan, ang mga reaksyon managlahi. Ang uban grabe ang reaksyon, ang uban dili kaayo mo react, ug ang uban dili gyud mo react. Sa dihang si Jesus mianhi 2,000 ka tuig na ang milabay, siya miingon, ako mianhi niining kalibutan na aron sa pagpangita o sa pagluwas niadtong nawala gikan sa langit. Wala ba siya nagpahayag niini nga pulong? Adunay mga tawo nga motubag sa tingog sa Dios. Unsa ang anaa kanila? Unsa ang gikulit sa Dios diha kanila? Gikulit sa Dios ang iyang balaod diha kanila. Sa partikular, unsa nga balaod kini? Gikulit sa Dios ang balaod sa bagong kasabutan diha kanila. Unya, atong tan-awon ang senaryo diin gikulit sa Dios ang balaod. Sa bagong kasabutan, pinaagi sa pagpakli sa Matthew chapter 13. Atong tan-awon ang Matthew chapter 13 verse 24. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, ang paghahari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot. Kinsay naghimo niini?" Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Unsa ang gihimo sa kaaway sa mga sagbot? Gipugas sa kaaway ang mga sagbot. Ang mga sagbot gipugas sa kasing-kasing sa pipila ka mga tawo ug ang balaod sa Dios gipugas sa mga kasing-kasing sa ubang mga tawo. Ang mga sagbot gipugas sa kaaway ang yawa. Sa laing bahin, gikulit sa Dios ang balaod sa bag-ong kasabutan diha sa mga kasing-kasing sa iyang katawhan. Sa diha nga kita moingon, mangadto kita sa langit. Ang uban motubag, mas musalig ko sa akong kaugalingong kusog. Nganong nakasulti ka man ni ana? Unsa ka kun maadto ka sa impyerno? Sila casual nga mitubag, ang tanan moadto sa impyerno. Busa unsa ang big deal ana? Kini tungod kay adunay laing gikulit diha kanila. Kinsa ang nagpugas sa mga sagbot? Adto ta sa verse 37.
Sa verse 37 kini nahisulat, si Jesus mitubag, ang nagpugas sa maayong binhi, mao ang anak sa tao. Kinsa ang nagpugas sa maayong binhi? Si Jesus kadto. Sa laing pagkasulti, unsa nga balaod ang gibutang ni Jesus kanato? Iyang gipugas ang balaod sa bag-ong kasabutan sa atong mga kasing-kasing. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa ug ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. Tungod kay ang yawa nagpugas sa mga sagbot, walay tubag bisan pa nga kita nagsangyaw sa kamatuoran sa libuan ka mga bises. Unsa may kalabutan ni ana kanako? Ang mga tawo hinuon mo-react niini nga paagi. Mga igsuon, ang kinahanglan natong buhaton mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios nga mianhi aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala o pagpangita sa iyang nawala nga mga anak. Kita kinahanglan nga musangyaw ngadto sa tanang mga tawo apan adunay usa ka kinaiya sa mga anak sa Dios. Unsa ang gikulit sa Dios sa ilang mga kasing-kasing? Sanglit gikulit sa Dios ang balaod sa bag-ong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing. Sila daling makasabot kung kita musulti kanila bahin sa amahan ug inahan. Kung kita musangyaw, sa atong makita sa kasaysayan, ang pagsaylo giwagtang niadtong AD 325. Apan, dili ba angay natong sundon ang kamatuoran nga gitudlo ni Jesus kanato? Unya, nakasabot dayon sila, nga nag-ingon, Amen. Nga naman, ang mga pulo nga gikulit diha kanila, mo-react. Apan, alam ni atong adunay mga sagbot, bisag kapila ang atong pagsangyaw, wala sila'y reaksyon. Kinitungod kay ang balaod sa Dios, wala mulihok sa sulod kanila. Huna-hunaa, kung kuhaon sa Dios ang usa ka substansiya, gikan sa utok sa salampati nga mutugot niini sa pagpauli, unsa kadako ang pagbag-o sa sitwasyon. Tungod niini, ang Dios miingon, ibutang ko ang akong balaod nga gitawag og bag-ong kasabutan sa ilang mga kasing-kasing. Dili kini balaod sa bisan kinsa nga tawo o organisasyon apan balaod sa Dios. Gitawag sa Dios ang bag-ong kasabutan nga akong balaod ug gikulit kini sa atong mga kasing-kasing. Busa, kinsang tingog kining balaod sa bag-ong kasabutan? Tingog kini sa Dios. Ang mga anak sa Dios mutubag kung makadungog sila sa iyang tingog. Ang adlaw nga ipapahulay kinahanglan nga Sabado, tungod kay ang Dios nag-ingon nga kung atong saulogon ang pagsaylo, siya magahatag kanato og kinabuhing walay katapusan, kining kinahanglan nga maayo. Mas klaro ang ilang tubag. Nganong wala pa man ko makahibalo ni ini hangtod karon? Nganong wala man ako tudloi sa mga pastor ni ining paagiha? Ang Dios nag-ingon nga ang atong langitnong mga miyembro sa pamilya makabaton og ingon ni ana dayon nga mga reaksyon. Busa, dili kita angay mupili kung kinsay atong sangyawan, kung dili kita kinahanglang musangyaw sa tanan. Tungod kay wala kita mahibalo kung unsa ang natisok sa kasing-kasing sa mga tawo, dili ba angay natong ipahayag ang tingog sa Dios ngadto sa tanan? Mupadayon kita sa chapter 13 verse 16. Sa chapter 13 verse 16 si Jesus miingon, apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga, unsa ilang gibuhat, mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Kita makakita sa atong mga mata ug makadungog sa atong mga dalunggan. Usahay masayop kita sa pagunahuna nga atong gihinumduman ang mga pagtulun-an sa Dios uban sa atong maayong memorya ug gisunod kini karon. Apan dili ingon ni ana ang kahimtang. Bisan og ang Dios mianhi niining kalibutana ug mitugyan sa iyang mga pagtulun-an ngadto sa katawhan, pipila ka mga tawo ang mo-react samtang ang uban wala. Kung ang tanan mo-react sa pagkadungog sa mga pagtulun-an, kini nga lugara mapuno hangtod sa ngilit. Dinhi, si Jesus miingon, bulahan ang inyong mga mata kay makakita ug ang inyong mga dalunggan kay makadungog. Apan, ang uban dili makakita niini bisan og gipakita na kini ni Jesus kanila. Talagsaon gayud kini. Busa, dili ba angay natong pasalamatan, pasidunggan o himayaon kanunay ang amahan ug inahan sa pagtugot kanato sa pagtuman sa mga balaod sa Dios sa bag-ong kasabutan? Atong tan-awon ang verse 10.
Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Hesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, unsay nahitabo? Gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Ang kahibalo gihatag kanato, apan wala kanila. Kung kuhaon ang magnetite gikan sa usa ka salampati, dili na kini makakita sa dalan pauli. Tungod lamang kay ang Dios nagbutang og magnetite diha kanila nga sila makabalik sa ilang panimalay. Sa samang paagi, aron kita makabalik sa atong espiritual nga panimalay, unsay gikulit sa Dios kanato? Ang Dios nagbutang sa balaod sa bag-ong kasabutan dinhi kanato. Tungod kay gikulit sa Dios ang balaod sa bag-ong kasabutan dinhi kanato sama sa magnetite sa mga salampati, ang atong mga dalunggan, mata ug kasing-kasing makatubag sa mga tingog sa amahan ug inahan kung sila mulanog sa ilang mga tingog. Atong tan-awon ang John chapter 10 verse 25. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo, mutuo ka nako. Ang Dios mianhi niining kalibutana, mipahayag sa kamatuoran, mitudlo kanato mahitungod sa langit, ug migiya kanato sumala sa mga pagtulunan sa kamatuoran. Bisan pa niana, unsa ang ilang gibuhat, wala sila mutuo. Unsa ang kulang kanila? Kadtong walay balaod sa bag-ong kasabutan, dili makadawat sa mga pagtulunan sa Dios. Verse 25. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Verse 27. Unsay gibuhat sa akong mga karnero? Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gyud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Ang gipasabot ni Jesus tungod kay dili man kamo akong mga karnero, dili kamo mamati. Ang inyong mga mata, inyong mga dalunggan ug ang inyong mga kasing-kasing sirado. Unsa may kulang nila? Kining tanan kay wala sila'y balaod sa bag-ong kasabutan diha kanila. Unya, unsa ang rason nga kita nahimong ania karon? Nganong niingon si Jesus nga bulahan kita? Unsay nagiya kanato ngadto sa Sion? Kini mao ang bag-ong kasabutan sa sulod nato. Ang balaod sa bag-ong kasabutan nga gikulit sa Dios kanato nga nakapahimo kanato sa pagtubag sa iyang pulong ug migiya kanato ngadto sa Sion. Sa laing pagkasulti, giablihan sa Dios ang atong mga mata, ang atong mga dalunggan, ug ang atong mga kasing-kasing, ug gihimo sila nga moreact sa iyang mga pulong. Busa, bisag unsa pay pagsulay ni Satanas, sa pagbabag kanato, dili kita angay maapektuhan sa bisan unsang mga babag. Kinahanglang atong ampingan ang bag-ong kasabutan nga gihatag sa Dios kanato. Miabot kita sa Sion, nagsunod sa mga tingog sa espiritu ug sa pangasaw-unon. Busa, dili gayud kita, mapakya sa pag-ambit sa kaluwasan nga gihatag sa amahan ug inahan sa Sion. Atong ablihan ang Isaiah chapter 29 verse 9 ug susiha kung unsay gisulti ni Jesus ug sa mga propeta niadtong walay balaod sa bag-ong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing. Sa Isaiah chapter 29 verse 9 kini nahisulat, sige, paghinanggaw kamo og libuga ang inyong mga ulo, taptapi ang inyong mga mata aron dili kamo makakita, paghubog kamo apan dili sa bino. Pagsusapinday apan dili gumikan sa isog nga limnon, kay gibubuan kamo sa Ginoo sa espiritu sa paghinanok, ug gitabunan niya ang inyong mga mata, kamong mga propeta, ug gipandungan ang inyong mga ulo, kamong mga manalagna. Ang kahulugan sa matag panan-awon. Kini nga panan-awon nagpaila sa Biblia, di ba? Mahimong sama sa usa ka basahon nga sirado. Kung ipabasa kini sa taong makabasa, moingon siya, unsaon ko pagbasa niini? Unsaon nila pagtubag? Makabasa ba sila niini?
nga sirado man kini. Muingon sila, wala ko kabalo unsay pasabot niini. Kini tungod kay ang Dios wala magbutang kanila og abilidad sa pagsabot niini. Ipadayon nato ang verse 12. Ug unya kung ipabasa nila kini sa dili maantigong mubasa, siya moingon, dili ako maantigong mubasa. Imposible alang ni atong makabasa ug dili makabasa sa paghubad niini nga basahon. Unya, kinsa ang usa ka tawo nga makabasa ug usa ka tawo nga dili makabasa? Ipadayon nato ang verse 13. Og miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako, ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo, sama ra sa ilang, unsa nga matang sa mga sugo, pagtamod sa sugo sa mga tawo, pinaagi sa pagsagulo. Gituman nila ang mga sugo sa tawo, sa laing pagkasulti, ang mga sagbot nga gipugas ni Satanas, anaa kanila. Adunay kalainan tali sa mga tawo nga adunay balaod sa Dios sa ilang mga kasing-kasing, ug sa mga tawo nga adunay mga sagbot sa ilang mga kasing-kasing. Busa, bisan tuod kami nagwali sa pulong sa Dios ngadto kanila, walay tubag. Sa paghulam sa usa ka hugpong nga mga pulong, walay koneksyon. Bisan pa nga adunay gipadala nga signal, dili nila kini madawat. Madawat ba nila ang mga sugo sa Dios pinaagi sa pagsunod sa mga sugo sa mga tao? Dili nila mahimo. Mao nga kung kita mangutana sa usa nga makabasa, basaha kini, palihog. Sila motubag, dili ko makahimo, kini sirado. O kung kita mangutana sa usa ka tawo nga dili makabasa, basaha kini palihog. Sila motubag, dili ko kahibalo, mubasa. Ang duha nag-ingon nga dili sila makabasa. Tungod kay ang balaod sa Dios wala sa ilang mga kasing-kasing alang kanila, ang balaang mga pulong sa Dios na himong libro nga dili masabtan. Gitawag kini nga katingalahan sa Biblia. Gipasigarbo nila ang ilang kahibalo sa kalibutan. Busa, sila kinahanglang masayod pag-ayo bahin sa kabubuton sa Dios. Apan, sa pagkatinuod, wala sila'y nahibaluan bahin sa kabubuton sa Dios. Kini usa ka katingalahan gayud nga panghitabo. Ipadayon nato ang verse 13. Og miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako. Ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo, sama ra sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tawo, pinaagi sa pagsagulo. Busa mahikurat na lamang sila kay pahamtangan ko man sila sa nagsunod-sunod nga hampak. Uban sa talagsaon nga mga butang, makawang ang kaalam sa ilang maalamon, unsay mahitabo niini, ug dili na makasabot ang masinabuton. Ang uban tingali maghuna-huna, kana nga tawo intelihente kaayo ug makamaong musulti og daghang langyaw nga mga pinulungan. Kana tawhana makahimo sa pag-analisar pag-ayo sa Biblia. Apan, ang Dios nagpropesiya nga makawang ang kaalam sa mga maalamon ug dili na makasabot ang masinabuton. Unsa ang kulang sa sulod kanila? Walay balaod sa Dios diha kanila. Miingon ang Dios, ibutang ko ang akong balaod sa ilang mga hunahuna. Ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Busa, unsa ka bulahan nga ani kita dinhi karon. Tungod kay ang Dios naghatag og mga panalangin kanato ug migiya kanato dinhi, ania kita karon. Sa gawas, tingali magunahuna ka, kini nga dikunis migiya kanako dinhi. Murag dunay nagtultol kanato dinhi. Apan, sa diyang ilang gipaabot ang mga tingog sa amahan ug inahan kanamo, ang balaod sa Dios sa sulod kanamo mitubag. Sa yanong pagkasulti, gihimo ang koneksyon. Mao nga makaingon kami, nakasabot na gyud ko, kini ang kamatuoran. Makaingon kita, 30 ka tuig na kong nalingla. Buta kaayo ako ug nagpadayon sa pagsimba sa Domingo ug Pasko. Nagampo atubangan sa cross nga murag adunay gahom. Niining paagiha, unsay nahitabo sa dihang ang balaod sa Dios nga nakulit kanato nagsugod sa pagtubag? Nakasabot mi sa tanan.
Atong maamguhan, sa tanan ni ining panahon na abi na ko gusto ang akong pag-alagad sa Dios, apan sa pagkatinuod, nagsimba ko sa Dios adlaw. Kini nahisulat nga ang maong pagsabot gikulit diha sa katawhan sa Dios. Tungod kay kini gikulit sa atong mga kalag, dali natong masabtan ang adlaw nga igpapahulay ug ang pagsaylo. Ang atong mga mata, dalunggan ug kasing-kasing na abrihan. Apan, bisag unsa pa ka maalamon ang mga tawo, kung ang mga sugo sa mga tawo anaa sa ilang mga kasing-kasing, sila dili motubag sa mga balaod sa Dios diha sa Biblia. Sa Ezekiel chapter 47 kini nahisulat, ang tubig sa kinabuhi nga nagdagayday gikan sa santuaryo nahimong usa ka dakong suba ug nagdagayday ngadto sa dagat nahimong matab-ang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Taliwala kanila adunay mga binuhat nga dili mahimong tab-ang. Kini nahisulat, apan dili gayud mahimong tab-ang ang kalapukan ug mabaw nga bahin niini. Bisan pa kun ang tubig sa kinabuhi mo dagayday ngadto kanila, kini mahimong walay kapuslanan alang kanila. Ang tanang pagtulunan sa Biblia mas bililhon kanato kaysa kinabuhi mismo. Pinaagi niini nga mga pagtulunan, ang amahan ug inahan naghatag kanato sa pag-ila aron kita makabalik sa langit. Dili ba? Bahin sa Salmon, wala pa madiskubrihi sa mga siyentista ang eksaktong sikreto sa pagbalik sa Salmon sa ilang panimalay. Bisan pa niana ang usa ka universidad sa United States nagpahigayon og eksperimento sa Salmon sa Canada ug nakakaplag og ideya. Dili ba adunay magnetic field ang yuta? Adunay north ug south poles. Ilang nadiskubrihan ang bahin kung giunsa pagpangita sa Salmon ang ilang dalan pauli pinaagi sa paggamit niini. Kung wala gitanom sa Dios diha sa Salmon ang katakos sa paggamit sa magnetic field sa yuta, sa oras nga mugawas sa kadagatan, dili na sila makabalik sa ilang panimalay. Apan, sa matag panahon nga ang Salmon mangitlog, sila mubalik sa ilang panimalay ug mangitlog. Gihatagan sa Dios ang Salmon ug usa ka butang nga katingalahan. Kung atong bantayan ang mga bata, maglisod sila pagpangita sa ilang dalan pauli. Wala sila'y talagsaong abilidad sama sa Salmon. Kung mugawas sila sa balay, nahibalaan lang nila kung giunsa ang moderetso, dili kung giunsa ang pagbalik. Ang Dios nagtanom og usa ka butang sulod sa mga salampati ug salmon nga makapabalik nila sa ilang panimalay. Sa ingon usab, unsay gikulit sa Dios kanato nga naghimo kanato nga determinado nga mobalik sa atong langitnong panimalay? Ang Dios nag-ingon, ibutang ko ang akong balaod sa ilang mga kasing-kasing. Busa sa dihang mulanog ang akong tingog, ang akong mga anak mutubag. Kini nagpasabot nga sila makasabot. Mao nga si Jesus mingon, bulahan ang inyong mga mata kay makakita, ang inyong mga dalunggan kay makadungog, ug ang inyong kasing-kasing kay nakasabot. Sa uban siya miingon, bisan makakita sila, dili sila makakita, ug bisan makadungog, dili sila makasabot. Dili gayud nato walaon ang kamatuoran sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato, aron atong matagamtam ang kinabuhing walay katapusan ug mga panalangin sa langit. Tungod kay adunay ingon nga saad sa kamatuoran, angay natong ipasigarbo kini. Unsa kabulahan kita nga ang Dios mikulit sa iyang balaod dinhi kanato. Makaingon kita nga gipanalanginan kaayo kita. Nang hinaot nga ang tanan makadawat og dugang nga mga panalangin sa atong pagbalik sa langit. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.